Maing buntag ka na tong tanan. Ikalimang Domingo sa tuig. Tema, paminawa o sunda ang Ginoo. Mga igsoon, taliwala sa mga pagsulay o mga kalisdanan sa kinabuhi, kita gihagit nga mosalig ug magtuman sa kabubuton sa atong Ginoo. Sa panig-ingnan ni Pedro ug mga kaubang apostoles, bisan sa ilang kakapoy ug kadismaya, kay wala sila'y nakuhang isda. Apan diha sa pulong ni Jesus, misalig sila, mituo ug mituman, ug nasinati nila ang gahom sa Ginoo. Busa niining bulan sa Family and Life Apostolate, Consecrated and Religious Life, ug Healthcare, maminaw ta kita kanunay sa giya sa Espiritu Santo nga nagalihok sa simbahan aron masinati ta ang kaluoy ug grasya sa Dios. Mahindog kita alang sa pasiunang awit. Magsugod ta sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga kaigsunan, gitigom kita dinhi ni Kristo isip iyang katawhan aron pagsimba sa aton langitong amahan. Sa ngalan sa atong karuparukong si Father Lito, ako tamong dawaton nga puno sa hiyangop dinhi sa atong kasulugan karong buntaga. May buntag ka natong tanan. May buntag po. Diya sa pagbunyag, namatay kita sa salaog na himog kitang mga bagong mga binuhat. Apan kung kita makasala, ito kita nga itong Ginoong Kristo sa kanunay ng Maria alang ka na itong ato sa Diyos. Karon mga ikitag pasaylo sa Diyos, aron mahimong himpit ang kalipay sa itong kasulugan karong Dominguha. O kitang tanan, nagapagpisal ako sa Diyos, Amahan magagahom sa tanan. O kaninyo may suon, Kaya nakalapas ako kuya mo, so nahuna sa pulong o sa buhat, o sa balag buhat sa aming buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amoy o po, Santa Maria kanunay ulay, sa kanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ngayon po sa Ginoo ng akong Diyos. Kaluyan ta kita sa Diyos, magagahon sa tanan. Pasayloon sa itong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
o Ginoo, bantay ang imong banay sa hulay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hantod sa kahanturan. Amen. Amen. Paling mamingkod para kung sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Sulod sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo, ug ang iyang bisti nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga sirapin, may unom ka pako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako. Ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako. Nag-inganay sila, balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Ug natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahog sa ilang tingog, ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos moatubang kaniya, kay dautan ang matag pulong nga mugula sa akong ngabil, ug nagpuyo taliwala sa mga tawo, kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya sa usa sa mga sirapin, mulupad padulong kanako. Nagdala siya baga nga kinuha niya gikan sa halaran. Gipagira niya ang akong ngabil ug miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala kanay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala ug kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Tungod sa imong kaloy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalanghugan mo ako. Imo akong giligon sulod sa akong kaugalingon. Sa tubangan
tanang mga hari sa yuta magpasalamat kanimo Ginoo sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong baba ug magawid sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang mga pagdaig o Ginoo. Ang imong tong kamot nagaluwas ka na ako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo ka na ako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan ayaw pagyay ang buhat sa imong mga kamot. Sa tubangan sa mga anghel, Awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo og inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kung magpabilin kamo niini nga malig-on gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya o sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapinsalima kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan, nagpakita usab siya kanako. Bisan tuod natawo ako sa talagsaong paagi. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, dili gani ako angay nga tawgog apostol kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles. Bisan tuod dili kini bunga sa akong pagpaningkamot kundi sa grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa, dili hinungdanon kung kinigikan ba kanako o kanila. Kundili nga kini mao ang among giwali og inyong gituuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Pagdaig alam kanimo Ginoong Jesu-Kristo, hari sa himaya na walay katapusan. Ang pulong mo Ginoo
Pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ko ikaw, o Ginoo. Usa ka adlaw niya na nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Ginasay. Samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda. Kay nagwaswas man sila sa ilang mga pupor. Miluwan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon. Gihanyo ni Simon sa pagtulog nini og yutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyag sulti gignan niya si Simon. Palawod kamo ug itaktak inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, Ma'am Tutudlo, naghagok kami sa tibok gabi ug wala kami nakakuha. Apan kay nagsugo ka man. Akong itaktak ang mga pukot. Ilang itaktak ang mga pukot ug gilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha nga tungod nini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron maduol ug mutabang kanila. Nanuhol nilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang ilang duha ka sakayan. Nga tungod nini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug mingon, "Palayo ka nako, o Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya og iyang mga kauban sa daghang isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo, ug mingon si Jesus kang Simon, "Ayaw ka hadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Ug gidahig nila ang mga sakayan, ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Mga kaigsunan, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Palihog manglingkod ka. Mausab, may buntag ka na itong tanan. May buntag ko. Nalipay ko nga namo. Nga bisag sayo ta. No? Kapikay mong tapad, nalipay ko nga naka. Mas good ang good morning nga naaka. No? Kay daghan yun pa sa atong sa kanta sa tuwa nga daghan kay ang gitawag pero jutay lang ni ani. So dahil salamat sa pag-ani ninyo, pagpresenta sa inyong kaugalingon sa Ginoo, ang paghatagahin sa oras sa Ginoo para pagpaminaw sa iyahang pulong o paghatag pagdaig sa atong Ginoong Hesus. So sumala po sa atong ebanghelyo makaigsunan ko nga usap po ning mensahe sa Ginoo nga dako pong hagit matag usa kanato nga gihatag kaniya. Ang pagtuo sa matag usa, ang pagtuo pod sa atong Ginoong Hesus. So muna karong igsunan ko nga ngano nga sayupod ta nga La City. So napoy ni hanyo o ni-invite po sa ato nga lain chapel pod nga hanyo sila magpakipis. So isip sa usa ka alagad sa Ginoo o alagad dili ta nga mobalibad. Basta para sa Ginoo. So inaton tama kay igsunan ko, labi na kita mga alagad ta sa Ginoo, bisag unsay nga pagsulay atong mahitabuan, unsay pagsulay nga atong nadungog o pagsulay atong nasugad. Dili ta mo balibad kay tod ang Ginoo na gihatag niya dako nga solusyon kumpara sa dako nga problema. Mas dako yung solusyon basta ang Ginoo. Gamay ra kanang problema sa matag usa kanato. Sugid po sa atong ebanghelyo karon magigsunan ko nga na usap pod ni nga tawag pod sa Ginoo matag usa kanato. Dili lang mga disipulo ang gitawag sa Ginoo kundi kita mga individual nga mga tao
Kay once nga kita makasangyaw, once kita makadungog sa pulong sa Ginoo, natay karapat dapat na nga musangyaw og mensahe da sa atong isig ka tawo. Kay nganuman, usap pod ni ang ebanghelyo nga atong gitawag sa Ginoo nga iyang mga disipulo nga si Juan ug si Simon ug si Simon Pedro. So sa diha nga si Jesus nga nagtindog sa daping sa dagat, wala nakita niya ang mga sakayan nga nasa daplin pod. So nay tulo ka tawo ug napo isa ka tawo diri nga naghago na pod sila sa tibok nilang gabi. Naghago sila sig pamukot. Naghago sila sig og panglaya. Kako ano panglaya? Kita nakaasod yung suba o panglaya. So balikan na itong unang panahon, gamay pa ko, si ikong panglaya. Kaya akong nailaya sa akong apuhan, akong hulamon. Kaya manglaya ko na sa Luli Beach. Ako mo ng Luli Beach, ipangalan sa Luli Beach. Kaya ito, si Auntie Luli, magod niya iyang pangalan, Luli, Auntie Luli. So doon sa kuhan sa pa, mura sa beach, so wala, istumpil Luli Beach. So man ang tawag nga Luli Beach at unang panahon sa atong kabataan unang panako. So sa diha lang manglaya-laya ko wa pa kabalo nga natin nagsalo mo ng linti. So napukutan ko sa apil. So wala mo kabalo nga kuan hatas sa tao tinang labay iksa sa atong laya. Anto dayon na way dito nagsalog dito nga iyang likod gibutangan niya bato para mulunod siya maayo ng linti. Patingala na lang nga dahil man. So pagkuhan na yung nagkapakapa na ito. So dako dyan kayong tansyan sa isda dito. So isda dyan dito na tao. No? So sa ito po mga kaigsunan po balik ka sa itong Ebanghelyo, makita po nato diri nga na yung mga tao karon nga nagkugi ug maayo. Iyon pa niya nga tibok gabi imi nga nagkugi naghago jud sa pagtaktak sa mga pukot sa diha nga wala jud mga kuha mga isda. Kay tungod ako sa katawo nga nagkugi lang siyang kaugalingon. Kay tungod ako sa katawo sa mga tao karon nagkugi lang sila sa walay pagsalig sa Ginoo. Nga dili nila tagaan og dili ang Ginoo. Once ang Ginoo ganing nga musulti, mo na ang sang dapat buhata, mora pod nang atong tumanon. Mo nagisahan sa Ginoo matag usa kanato. Mo na karon ang si Ginoong Hesus samtang nga nag-observe siya sa mga mangingisda, nakita niya nga usa ka bangka o sakayan nga nisakay siya unya karon nagpatudlog siya sa lawod. Muna karon nga nana siya sa lawod, ilang gipataktak sa Ginoong Hesus ang mga pukot. So diha nga nataktak ng mga pukot makaisulan ko, diha sila nga natingala pag-ayo nga grabe kayong blessing nga gihatag sa Ginoo kanila. Kay nganuman halos magisik na ng mga pukot nga ilang ipangtaktak kay tod sa kadaghan-daghang isda. Muna karon makaigsunan ko, may nakita nila mga kauban nila mga sakayan, ilang ipangtawag nila para matabangan sila pag-aswat sa pukot. Na diha karon nga ilang naaswat para po masudlan ang mga pukot, ang mga sakayan sa mga isda. So, mga kaigsunan ko, makita nato karon ang bililhon nga importante kayo Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Kaya naman, kung magsalig reta sa atong kinabuhi, magsalig reta sa atong pagka-antigo, magsalig reta sa atong pagkamaayo, magsalig reta sa imong ka-bright o sa imong pagkamaayong tao, kulang na para sa Ginoo. Kaya tungod ang Ginoo, gusto niya nga mag-uban kas niya permente. Ang Ginoo gatuo mabong makigsunan ko ang Ginoo siluso. Ako gatuo ko makigsunan ko ang Ginoo siluso. Kaya ngano matawag nato nga siluso? Dili mo sugot ang Ginoo nga wala ka uban kaniya. Dili mo sugot ang Ginoo nga sala ang imong ginauban. Kun dili ang gusto niya ang kahayag ang ginauban matag usa kanato. Wala karon magagsunan ko makita nato karon.
ang Ginoo dili siya musugot nga dalon ka niya sa dalan, dalon ka sa lawod niya nga dili siya nga naguban kanimo. Kung dili ubanan jud kaniya, tultulan kaniya. Mula karon naman kay sunan ko, gituluan ni Ginoong Hesus ang mga tao sa pagpangisda. Mula karon nakita nilang Simon Pedro ang katingalahan nga milagro nga nabuhat sa ilaha sa mangisda. Kung ikaw man galing to ang mangisda si Pedro, matingala ka, mutuo ba ka na nga si Ginoong Hesus sa dapit nila dili siya mangisda, kung dili usa siya ka panday si Ginoong Hesus anong unang panahon. Kay tungod si ang iyahang papa mo panday man na siya. Muna karon gitawag lang po si Jesus ato unang panahon sa panday sa wala pa na makailan siya. Muna karon makita nimo nga kung ikaw si Pedro, ang iya dugay na ka mangisda sa lawod. Iya gitudloan kag usa ka panday, di ba imong supuhon? Moingon ka ngano magtudlo man kanako nga pagtatak sa pukot? Ngano magtudlo man kanako nga usay pamagis pangisda nga panday ramang ka. So sa diha tuod lang pod pagka-humble, tuod lang pod nga nadungog ni Jesus ay ni Pedro sa pagpanambal ni Jesus sa dapit. Nga ang ugangan ni Pedro hindi paayo ni Ginoong Hesus kay tungod grabe kay hilanat. So muna karon nga nadungog niya ang mensahe ang milagro ang gihatag sa Ginoo, muna karon nga way pagduduwa si Pedro kaniya nga niluhod ug nangayo sa pasaylo. Ginoo palayo kanako kay tungod ako makakasala. Naa kanato karon makigsunan ko mga idol tagpasaylo sa Ginoo. Every now and then mga idol tagpasaylo sa Ginoo kay tungod kita nga usa lumulupyo din sa kalibutanon makakasala kay ta. Pero bisan pamagani usa ka kawatan, usa ka dautan nga tao gipasaylo sa Ginoo. Basta mangayo lang tag muduo lang tao mangayo tag makakasala ta. So mala karon makaigsunan ko makita nato ang handong Ginoong Hesus matag-usa kanato. No? So sa diha nga mangayo tag pasaylo, ihatag nato isurrender nato kinabuhi nato matag-usa kaniya. Wala karon ang si Pedro, makita nato si Pedro sa Ebanghelyo. Nga iyang gisurrender ang iyahang kagalingon sa Ginoo. Muna karon nga miluhod siya ug mangayo siya og pasaylo sa Ginoo. So matapos sa kanato karon kung natay usa ka sala, madunggan nato nga na Brad makasala man ko bay. Nga usay buhaton nako dili na siguro ko magsimba, dili na siguro ko muadtong simbahan, dili na siguro ta mga lagad. Ayaw, igsuon ko ayaw na buhata. Kung makasala man galing ka duol diha sa Ginoo. Ayaw pagpalayo. Mura na kanang kuan bitaw kanang matawag din mo nga tao imbis nga gigdan ka dili ka maligo. Nga kaligo, nga di ko kay hugaw mo kay ko. Kaligo gani kay para malimpyo ka, dili ko maligo kay para kay hugaw kay ko. So masamot kay kahugaw kung dili ka maligo. Murag matagaw nga buang nga dili sila maligo kay maglog silang tubig. So usapon din natong sala nato karon, usaw na to pagkalimpyo kung dili ta mo muduol sa Ginoo. Dili ta maligo sa iyang presensya, dili ta maligo sa iyang gugma. Muna gipadangit matag usa ka nato. Kinaputama kay sunan ko sama tao sa usa ka mensahe o diri sa Ebanghelyo nato karon. Nang itawag ni Simon ay iyang pagkapumbaba, iyang pagpaubos, iyang muluhod siya sa Ginoong Hesus. So muna karon makita nato nga sa ulahi nga Ebanghelyo makita nato karon nga ang mga sakayan nga gipambiyaan na sa mga tinud-an ni Hesus kay tungod misunod sila kang Ginoo sa atong Ginoong Hesus. Muna karon nga niingon si Hesus kanila nga ayaw ka mo kaguol sugad karon mananagat na mo og tao. So gusto ba tanang mga kaigsunan
mo nagingon niya Ginoong Hesus kanato, ayaw jud kamo kaguol. Mo nang ayaw kamo kaguol, mo na ang promise sa Ginoo. Timanay ninyo nang mga kaigsunan ko, mo nang promise sa Ginoo, ayaw kamo kaguol. Kay tungod ang Ginoo magauban kanimo. Kay tungod ang Ginoo maghatag kanimo og kaluwasan. Ang Ginoo makahatag kanimo og dako nga presensya o gugma matag usa kanato. So mo na karon mga kaigsunan ko, usapon nga giingon sa ebanghelyo nang lakaw para mosunod sa kang Ginoong Hesus. Hinaunta mga kaigsunan ko, kaning dakong hagit nga gihatag kanato sa Ginoong Hesus, gipamaagi diri sa atong ebanghelyo, makahatag kanato og kadasig sa matag usa. Mo nang giingon ko kaninyo, ayaw mo kaguol. Dili ta magkaguol sa matag usa. Kay tuod ang Ginoo maghatag kanato kaluwasan, ang Ginoo maghatag kanato og dako nga solusyon sa matag usa kanato mga kaigsunan ko. Hinaut ta mga kaigsunan ko ang kaning mensahe nga ebanghelyo matag usa kanato makahatag hagit ang matag usa kanato. Hinaut karon ta. Palihog ka manindog kang tanan ug atong ipadayag atong pagtuya sa atong Ginoo. Nagatuo ako sa usa ka Dios ang amahan nga magagaom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa ka kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Ikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naingon siya namatay og ilubong. Sa ikatulong nga adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan sa anak, gingan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa santos at katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kapaysayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ipadangata karon ang atong mga pag-ampo sa atong Ginoo ug mingon kita. Ginoo paminaw ug tabangi kami. Ginoo paminawa ug tabangi kami. Nga atong Santo Papa Francisco, atong Obispo Noel ug mga kaparian, mamahimong modelo sa pagsalig og instrumentos sa grasya sa Ginoo diha sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, Paminawa ug tabangi kami. Nga ang mga opisyales ug mga nanerbisyo sa katilingban, matinud-anong walagad ug muhatag sa kaugalingon ngadto sa mga nagkinahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo paminawa ug tabangi kami. Nga ang pagsugod sa campaign period sa mga kandidato sa kauluhan, ang mga magpapili mamahimo untang ehemplo sa patas ug makatarunganon nga pagpangapanya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ug tabangi kami. Alang sa intensyon sa Santo Papa nga ang simbahanong katilingban maminaw unta sa mga tinguha o mga pagduha-duha sa mga kabatanunan nga nakabati sa tawag sa pag-alagad sa misyon ni Kristo diha sa pagkapari o sa religious life, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ug tabangi kami. Nga ang mga nangamatay diha ni Kristo makahupay
nang dayon ug mapasaylo sa ilang mga sala, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ug tabanggi kami. Among maluluyong Amahan, hatagi kami sa kadasig sa kinabuhi nga mulahutay o mupadayon sa pagsunod kanimo. Luyo sa tanang mga hagit o kalisdanan sa kinabuhi. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga kaigsunan ko, simbahon ta atong Ginoong Hesukristo nga naiuban kanato dinhi sa Santissimo Sakramento nga iyang gitugyan kanato isip sakramento siyang gugma timaan sa paghiusa o buko sa pagmahal. Diyos among Amahan, kini mao adlaw kanusay mong bugtong anak among Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa mga minatay ug nagdalag kalipay nga ni sa kalibutan. Kini mao adlaw kanusa siya nagpakita sa mga tinunan ug misulti kanila sa mga pulong sa paglangob pagupay ug nagbilin kanila silang kalinaw. Kini mao adlaw kanusa siya milingkod uban kanila sa talad kan-anan ug nagpaila kanila diya sa pagpikas-pikasapan, busa kami moingon. Himayaw kayo ikaw, Ginoo. Amahan, hilabihan kadako sa imong gugma. Alam ka namo sa among panantigong dinhi, bisan layo sa among parokyanong simbahan. Wala nimo kami hikawi sa imong presensya. Wala nimo kami hikawi sa imong gugma. Nagadayon nagapasalamat kami kanimo. Tungod sa mga gasa niya ning adlaw, tungod sa pulong sa kalinaw sa paan sa kinabuhi, busa kami moingon. Himayaw kayo ikaw, Ginoo. Minaagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, hinawat nga mo makasing-kasing magdilaab dinhi kanamo. Hinawat mo makahinumdom kami sa gitudlo kanamo sa imong anak, diya sa balaang kasulatan, o makaila kami kaniya diya sa labing balaang sakramento sa altar, busa kami moingon. Himayaw kayo ikaw, Ginoo. Uban sa mong obispo mo sa Father Noel, sa mong paroko sa Father Rito, ug sa simbahan ng lokob sa kalibutan, nagadayon nagapasalamat kami kanimo. Diyos ang mga Amahan, pinagi sa imong anak, among Ginoong Hesukristo nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Karon mag-angkot ta sa gitudlo sa atong manunubos ang Amahan namo. Umabot
sa panang isunay. Mayong buntag. Mayong buntag ka na tanan. Mayong buntag. Paliw bang luhod daw sa? Kini mo ang kordero sa Dios nga kawaltang sa mga sala sa kalibutan. Bulaan kita ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ako ang mayong magawat kanimo ang panipamulong lamang maayo. Ang lawas si Kristo nga magapit sa to kanunay hantod sa kahanturan. Amen. Magampo kita. O Diyos, nabuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan o usa ka kalis. Itugot kanamo nga hinusaha diha ni Kristo nga malipayon kami sa pagpugi, pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Kayo maglingkod o para po sa itong pagkuligtas sa halal. Wala ko. Anak, marap na.
atong daygon ug pasalamatan ng Ginoo sa kalapusan sa atong katilingbanong pagampo uban sa atong patron Senior Santo Niño. Ato sa pasalamatan ng atong Kitty Presider, Brad Ondoy Cameros. Brad, daghan kayong salamat. O kanatong tanan, na walay puwas sa pagpaminaw sa pulong sa atong Ginoo, daghan sa kayong salamat. Dayon, kagahapong adlaw, ipaygayon na mo ang Zone 1 meeting dito sa Carmels. Tapos ang among agenda is ang pilgrimage, duyog, tithes, o atong kasal, nga ipaygayon sa parokya. Subo lang, kay wala tay representative diri, wala nagpakasal. Wala na dayon si Gretchen, kay wala nagpabunyag si Andy, wala siya nito nga. Wala siya nito nga. Dayon, reminders lang daw, atong nagpuyo-puyo lang, wala nakadawat sa sakramento sa kasal, dili gid ta pwede mga lawat. Kay nakasala gid daw ta sa lawas ni Kristo. Kuan daw na siya, mortal sin. So kinahanglan gid unta magdawat gid unta ta sa kasal, sakramento sa kasal. So daghan man kayo ta libre pero dili ta tuo. Dayon, ipahinumduman po ang atong mga tithes, no? Musugot mo akong ngandan kung isa lang itong na mga card dire. Ako lang ngalanan, musugot mo? Okay. Ang nalay card din si Isneri Iskat, Levi Dumo, si Ruel Abueva, si Tamando Susili, si Dumo Bibilin, Jocelyn Mataray, o Rosalie Yabot. Sila lang ang may mga card. Sa kung walay mga card, wala sila naghatag ng 10 pesos. Oh. Dayon, nagpahinumdum sa ng pari, no? Sa kanabitawang atol sa magkanta na bitaw tao, amahan na mo. Kinahanglan niya daw siya, magingani daw ta. Kaya kato daw ko nung magingana, ang pari lang daw kuno ang itagaan o katungod nga makingani siya. So kung mag-ampo, amahan na mo ta, magingani rin kita. Muna ang ipahinumduman dito kagahapon. Kaya ang pari na daw ang ihatagan na magingana, kaya siya daw ang persona Christi, mga tawag daw sa ilaha. Dayon, panahon sad kuno nga ibayaw ang Hustiyas, kinahanglan ni daw kuno ta magluhod. Tapos tanawon daw nato, dili ta magpiyong, dili ta magduko. Oh, kana lang ang istorya. Kinahanglan magluhod ta kung ibayaw na sa atong alagad ang hustiyas kay si Kristo man na siya. Dayon, isa tong gusto maguban sa pilgrimage na ako'y kuwan dito nga unong kabuok ang pwede maguban. Isa ang gusto maguban. Pero umabot March 29 pa man. Dayon, wala pa'y amuton ani kay sabutan pa sa maabot ng BCC. Dayon, natay gihatag din nga mga sobre para ni sa atong alagad month. Natay gihatagan ta diri og unom ka sobre. So kada kuan nato sinda natay tagtulo ka sobre. So kinahanglan nato ning sudlan. Ano sa gani? April 2025 daw. Wala ko ka sulat kung ano sa ang deadline sa paghatag ani. Murag sa April after sa Holy Weeks nang gamitin sa mga tanan alagad. After sa Holy Week. Kaya murag wala din isbutan kagahapon.